kasalitaan ni Eddie nga napoluan, relihiyosa, kanu. Sagudahin nga ti surat ni Eddie, Dear Manong Nemi, may nakdinanon dito'y bangkag na pagbulmulak itinadumon-dumat ti klase ng anateng ninura nga asawak Manong Nemi. Kadim balagip na kanya. Ngawang kanon ti agas nga maintenance ni nanang para intun bigat. Maudi kanon ti panagtumar na intun malpas sa mangan apang kalpasan ti panangrabi. Di awang kwarta nita. Awang nga rod. Napiatad na pala bagas. Kan lumat si daen tayo agad alis tumit lang ti mga remedyo dita. Mabalinan lagi tayo. Bungat ukra. Parya ken tarong. Mabalin pa ita sitawan. Para intong bigat ko mga manatang. Itan nga agnateng ta. Hindi ila ko. Talo kami nagbibiyag Manong Nemi siya ti asawa kaninanang. Nga ninanang Manong Nemi kita saksakido la ko nada managsakit. No saanen nga agbentenan, saanen nga agtumar, no nyaman dita nga agagas kita. Dot asugan na. Dahil arthritis na Manong Nemi. So ano nga saanen nga makapagtrabaho. Dito tada kami kaninura Manong Nemi ket awampay anak mi itilikodan nga 8 nga tawen ti haot mi nga sipod nagasawa kami. Kami karkararag mitlat ta Manong Nemi nga sapag kumata dan tumatlang taawang mat agpadbadamat nga awan diferensya mi. Dadala una iti karkararag bi kinapod Diyos Manong nga maadtaan kam kumamat din iti anak. Kastamat ang gininana nga sapay kuma ta maagasan ti sakit na. Tapno di kasi kitagpaot peti biyak na ket addan to isuna nga mga yuhan ka dagiti agbalin nga apu ko na. Ado yu matiyan digiti kakabsat ko Manong Nemi talo nga babae nga naikamang iti adayo. Adamatan digiti apu ko ni nanang ang adayo matiyanda. So nga iyor ore nang alod nga aganaken ni Nora tapno adamata aywanan nga apu ko na. Panagbangkag laeng Manong Nemi di pagsapulak kanadamat subag manong nga tarakan mi nga native nga manok agit itlog ket syempre no makasid sa dayang kam titlog ti manok iti bigat agit isut mapan alaen ni Nora mapan agakas sa na lutuen lingtaen na sa amin to isut si dami ti bigat nga kamatisan adamat bolak nga kamutig Manong Nemi nga jarangaw na ket mabaling kubat nga saladen wen agbiag kamat kedi iso na lang ta. Sang kasapulan, sang kamulaan, sang kaapitan, Manong Nemi. Nagdinulong ka mga nga nagburas, kininora, Manong Nemi, tibambalin ng natngan, nga bunga, digiti natengmi, kalbasan na, simangat kami na, napanan insursur, digitang nateng, Manong Nemi, kadigitay awan mula na nga nateng. Magustuhan na nga tag, nata siyempre presko. Malam iditi Sabado dahi ta, Manong Nemi. Kaya di magrabi kami, nagsida kami man ti pinakbat nga natang. Nanang, natin ti sidain nyo. Kita dagat nga rod sa baling ha, sidain tayo kat natang mitlat at nakadasar. Tikait ko sa una nang di ka eksapsapol. Tapres ko digito'y nga naapakbat, kaya naimas ti pakbat ng Nora. Kaya kumamit namin sitsaron na Pangalan tayo nga rod kumamit sitsaron. Kita Domingo intun bigat, di mapanggay magitsanda. Tawaring lang no, medya lang bagnet, medya kilo nga bagnet, iti gatangin nyo. Tanay mas kapag sagpaw, paggisa. Nang bayan nyo, takas na taramida ni Nora. Ituloy mo ito nga, natngan di kita samping nateng, isunto mapan niya, lako diya tsanda. Pambara ng tumatang gumatang ti isang half kilo nga bagnet nga bagbagayo. Ay, hapon na bayag namin nga sa anganal nitan, ti tiyan tayo, iso anak ko. Pambara naman tin gumatang kita agasyo.
Kadun yung latamangan kami nakada uminom. Ken binigat mo't nga sapa nga bumangon tapno mainitan kayo ket ag-exercise kayo tapno aglingid kayo. Kabigatan na manunemi dabang kamadgarot man nga nagburas Siyempre, kalut naburas mi ket orela duati klis manunemi tinang ikargaan mi. Wan, kalpasan na minlogan ko na iti kurong-kurong naglogan met ni Nora intulnog isunan sa diyetsandaan. Domingo ket open market manunemi sut gapunang at dalata dagiti pagyanan ng agpagpwestuhan no istud makauna manong nemi sak nagawidan na tapno nakasikasuan dagiti nasken nga nakasikaso ta dataraken mi nga lima akalding manong dardakan kumamit ti baka manong nemi ngim awamit ti mayat magtaraken kanya tawang kanumit ngamin ti paggarabak pagpaarabak sala manalatan na di kaldik nataraken kanagit subag manungan etib nga manong baboy ko manong naming mi parit na mga tagtaraken ti baboy ti arubayan basabol ko na ang adayo sa mesa panghalak ti pagpunak no taraken ti baboy ay narigat nga talaga ti bihag dagiti marigrigat kamalman na manong nami adda kami iti asawak iti sangot ti balay nga mga asikaso kalaga tay mulami taimbes nga masetas ti mulami manong nateng so nga napalolawan pa tinateng ti balay mi idi lumabas ni Mercy manong nami ay anak brayo karuba nagsardeng anang sango kada kami kas makita am kapsat ay apo ya Domingo itata aldaw para kini Apo Diyos trabaho kay nga trabaho dada kat saan yung umasensuan na abi kasat ko na kapsat trabaho kay nga trabaho ngem sang kay mat gumasenso at adi yung amo ni Apo Diyos ay hamo ko na indata Mercy kapata adda ni Apo Diyos kada kami kan kanay minlata naglagi isong nga adda dito nagtrabaho ta kung namin kinapo Diyos ket sapay ko mata palapsatan digiti nga mula min Diyos ko tapno addan to apitan mi ket adda agserbi kada kami kasano nga ro den ti agserbi ken kuana agserbi ken Apo Diyos kuan ti pa nagserbiyo ken kuana o may kumamit makimisa o kas kanya ken at akad absent ko ken tumultulong akpay kada trabaho dito sa simbahan agbaling kay kumanga religyoso kada religyosa tapno rikas na kita amo na kayong bendisyonan ni Apo Diyos okay kas maganda yung kanyak bendisyonan ng Apo Diyos napantes trabaho ang problema mi kaninlakay ko sa dapat 5 anak mi da kayo ngay intun kanong aganak kayo ay naaya Eddie ken Nora agserbi kay ngamin kinapo Diyos tapno nga sakit paraburan na kayon iti anak ken saan yung narik na tirikat kastamay taramidan mi karkararag kam kinapo Diyos katumay kami di balay na di simbahan ala na into no masango mi o makita no may panggap kinapo Diyos ken yung masango intun kanong nga masango inapo Diyos ala labsan kayo ket maladaw ako insusurot mi nga agasawa ti panagkita mi nga umad-adayon nga Mercy mano. Apa nga ta? Sila mabulbur sa anak. Saan nga namin ado manong nemi nga saan nga namin pinsan no dikit namin adon nga kasta nga malabsan na kami ket mayroon nga Domingo kun anyaman nga aldaw nga isisarek iti simbahan kang kanan ni balpalagib da ito. Adaman dikit igundaway manong nemi nga maawis na kami. Ente ko na ako. Anak ti makuna nga religyosa. Wano religyoso. Kinon ko na tinakim ko. Adda kami ni tunag ti balay, manon nemi, rogyanin ti asawak, iti agistimari ti kusina. Iti pagsasalita mi data. Anat makuna ngamin nga religyosa. Wano religyoso. Kuna
dinamag ni Nora. Saan tamat na mariplipatan na po Diyosan? Sa amat lahakit di nga, ti panagdaydayo kinapo Diyos kita saan lang nga di tay mapan iti simbaan o na mapan iti kapilya nga dumngeg ka rin sa sauna. Pasalamat ukurar di Biblia kit tada Biblia dito balay. Nag sagbay nga mga antay ang kararag tayo may tagyaman ti kinapo Diyos kapo itindag nga grasya. Sagbay nga maturog ta edi ket ang kararag ta sanggali kalbasan nga makariing ti bigat ang kararag ta man. Orin adda ka iti unang tibalay uno sa dinumantayan mo makapagserbita kinapo Diyos madaydayo makapagdayaw tayo kay kuana sanggali sanggali kasta ay sa mo na problema ang pereta nora basta para kadata adda kadata ni Apo Diyos agbuteng ta kinapo Diyos no agbuteng ka kinapo Diyos kahit mga sawen sa mabuteng ka nga garamid iti dakes yung isdi kasi dyan nga style mercy pananghusga ti inaramid na teraramidan na husgaan na ta nga di ta amot agdayaw kay nagserbi kinapo Diyos di ba kasi ti kahit asawen kahit nga son sa jay tay tapno kano maparaburan ta inta kano agdaydayaw agserbi kinapo Diyos ti amo ka ba nagserbi agad no adag patulong kang kakatulungan ni kasla panaghanlang sa dahil na nakuha ti klase ti panagserbing kinapo Diyos. Hangga di nga adda tay dua akang runaan nga bilin. Amom na jay, Nora? Dua akang runaan nga bilin. Nga dayto nga bilin kasakupan na ti amin nga bilbilin. No amutay dayto gan araramidan tayo agserserbi tayo kinapo Diyos. Umuna-unay, ayatem ni Apo Diyos mo iti sibubukel, buong nga puso, panunot, kararwa, ken pigsam. Haan ka di kasjay. May kadua, ayatem ti padam nga tao, akas iti panangipatag mo, panangayat mo, iti bagim. No ayayaten ni Apo Diyos, kahit nga sawen, adda ni Apo Diyos ken ka, kahit di mo hanggang agar aramid iti dakes. Ayatem ti padam nga tao, akas ti panangipatag mo iti bagim. Kahit nga sawen, saan ka nga agar aramid kanyaman apakadaksan ti padam nga tao. Do kasano panangipatag mo iti bagim, kastamat ti panangipatag mo iti padam nga tao. Saan ka di hakas dihay? Saan man? Ket ni Mercy, panangayat na katakadata, tikas dihay? Kung na, talalukoy na tangaron, ngagserbi kinapo Diyos. Ngem saan kas diya nga wagas? Hangas diya nga wagas. Manghusghusga Ibagbaga na nga gapot na, daytat gapunan no aping hangkang nga kaanak. Gapot ha, hana kay paraboran na Apo Diyos diyot amog serbi kay kuana. Dadya ako na kahit nga sawen, babalawon na ta, husgahan na ta, isut aray. Isut agbasbaso sa nga data. Kinapudno na manong nemi kang kanawin nga agpaiso ni Mercy nga mapan iti simbaan. Ngem, daman ngem nan. Api nga saan na nga maawis ti asawa na? Ayung, api nga saan na nga maawis ti kitanak na? Ayung, tama. Api nga, da kami iti alalukuyan na tapno ag makimisa. Api nga saan na alukuyan ti asawa na, kundi kita anak na. Di ba? Abag isumat manong nemi, limbambas matmanen, kit nagsardeng. O na, hangabalay, kakabsat, ingkarkararagang kayo. Ano ko na, Mercy? Ingkarkararagang kayo. Akasamat aramid ang ikarkararagan. Di asawak ka na kitanak ko. Katagyaman kami kang ka. Gamang kami kang ka, Mercy.
Dadangarot ti saludsod mi iti asawa. Apay nga al-alukoy na kami nga makimisa. Idin to ta, di mo samat maalukoy ti pamilyam. Aman, alukoy kita. Ngayon ko na madlatan nga, ikararagan na kamlatan nanang. Ikararagan na kamlatan. Mercy, kung naman ti asawa. Kit man da kamat may sakata kayo nga umay, ket ikararagan na digiti saan nga umay, di mayat. Mercy, di pa nagkararag. Ket ure sa dinno, dayan mo, makapagkararag ka. Ure na awang ka iti balay ti simba, o na balay ti Diyos. Wamit ka di ang napimpinas man, adda nga denggan na ka na apo Diyos, no, adda ka mismo iti balay na. Laglagay pa, mercy. God is everywhere. Kahit nasa wen, ore sa dinto ayam mo, adda isuna, adda ritoy, awan ijay. Hindi kahit nga sa wen, makitkita na amin. Adda amin, isuna iti anyaman na pasyat ti lubong, makitkita na addalat ta isuna. Kasi dyan, God is everywhere. Ngayon ginapudno na manunemi malaksid na saan na maawis ti pamilya na. Agdin dinamag nga ni Mercy nga awawagan dati religyosa, ket chismosa. Kung kunada nga rod ket, ore kang kalay no makimispisa na ita, chismosa mo. Ang damit bilin, nga di mo padpadaksen mo no sa mo sarsaritaan ti padam nga tao. Nang runa, ti chismis, ket no iwaras mo pasaray makurangan masubraan awan ko susto adda kurang na adda sobra na. Ida agdutlutan ti asawak manong nemi ti pangrabian mi adda imbilin na kanya nga kuman kumatang ket ni naibus mo tenda toy ta agadubo akman anat adubo bakit gimatang ka ti karne. Haan, tadamat di bagnet nga bilin ni nanang. Gimana ka adubuhem? Agadubuak iti yakwa. Sitaw. Sige. Adubuk man. Rikat no kanayon nga kwa. Inabraw. Uno may pakbet. So gumatang mantisoy. Okay. Iti tiyanggi nga kasadgan iti barangay mi manunemi dot iti madanong ko sadya iti sikat iti tiyanggi nga agin inom. Eri, may ganda. May ka magsyat. Sige lang pare. Sa anak magsyat. Padasem ti magsyat. Umay man na dati pulutan. Dati na man. Pagustan na kami mo't naimas dati pulutan. Tama nga no dati nga pulutan. Ket, masiko ka mo ni bakit mo. No? Man! Agora dagata. Uy, dagagayam dito, Mercy. Wen, dadanas ka ni ipadamag ko dito. Ano ipadamag mo? Dadya man, dadjay abagat halin ti balay mi. Ni Suling. Ano ni Suling? Sabi ni Suling. Masik mo. Ano? Kada pa asawa na. Katang latawat no. Uri aw ape di ka alay at asawa nagsikog. Di ko mamadamag kung nagsikog ket dinorang asawa. Hamay dito madbalasang nagsikog nga on asawa na tabalasang pailain. Amo yo ka dinasit na takasikog. Alalala ituloy mo Mercy. Amo miket. Nagapo kay tay jay simbaan nga nakimisahaan. Kuuna ta religyosa akar. Ngamitat ta. Ada umay mo i-chismis. Oy, saan nga chismis na ito, oy. Ti chismis, kat saan nga magpepeso. Nga magpepeso ti magbagak. So nga saan nga chismusa. Nga mapang idano mo pala dito ti damag. Kinaskin ka ding ipadamag na ita. Tapnoan niya. Tapno may babayin kasi ay. Tapno mamon ti tao. Kat numamon ti tao ngay. Tapno amo mo uyawen. Amo mo pabainan. Sikamat, nagsasawa ka, edi. Sila, kasla na. Gawan. Basta. Ti salsuday, no amuyo ka di, no sino tinakasigog kang kuhanak, unak.
Awan bibiyang mi na. No sinumati na kasi ko. Sa amin nga problema dayta. Talata bagi mi na ti problema amin. Tahan niyo ako matbibiyang mi. Nusod na kasi ko. Unuan niya man ti nakaigapuanan na. Dayta ka. Tadi amo nga min nga saritaan ti pada yung nga tao. Hoy, apay kami saritaan ti pada nga tao. Religyoso ka? Religyosa ka? Wano chismosa ka? Kagap-gapom lang ang napan na kimisa. Kalbasan na, agiwaras ka. Iti sa nga napindas nga damag. Agas lakayat mo nga ibunanag nga nakababain nga tao ni Suling. Kaman, panawang kay malangan. Ay, apo aya. Kita mo kadla ti bagbagada nga religyosa ka no? Maka na pare, di. Babayam na tanda nga mercy. Mumlang ito galinan. Masuro na kami da makasta nga malabsan na kami diyo. Balay nagsardeng tilad nga ibagbaga na babaam na tanga road. Amo po tanda ti biyag na. Umay ka nang siya din na eh. Sila maraali taksagi di ha. Okay, tuwa na. Alam ko kasi ka. Tramanak pala na ti pulutan nyo. Noan niya nga talaga na ito. Salamat la manok. Ngayon saan nga manok pare. Anya datay mapulutan, masid sila. Ngas la manok, ngayon sabat nga manok. Alala, may parit na doy. May parit ano, da makakita ken ka. Sunod nangalan nyo. Kat na pamiin ano, ada pakat biti para banyas dita. Kadi, wen, amo na mas kung baso. Exotic dito, Aya, kakadun. Lamang siyat kami na pinpinas. Nang siyatak man. Mayat man. Ado. Kayat mo, mangyawid kan to. Alaman. Tadua kam to kinibakat ko ang sidak. Taman di ko nagtabarbari, makaputot kan. Namintlungan ng siyatak man nimi sa aday pa inted payawid na kanya. Nalipatak pa hindi. Gatangin ko man na. Sa man nga soy, agadubukan ni bakat ko. Ay, atadubon na. Karne manok. Wano karne baboy. Haan, agadubo ti sitaw. Edi dilawan manong nemi ti asawak apay nga nagbayagag. Ganun angon ta tagat-arak. Kiminom ka? Napilitan ako Lalalala. Nadanon ko sa dyan ni Mercy. Itis-chismis na nga masigog ka ni Suling. Sana kadamagan ang muyo ka din sa sinakasigog kang kuwan ako. Alam mo tida tasuhin ta na Apo, nalpas kumaitan. Nga bali. At nayon si Dain tani. Nandita? Pinadawatan takman ti adobo nga manok. Native. Siguro. Ngayon no native kumaapi adobo na. Tinula Hindi mangan kami manong nemi ng tinidor ni nanang kalajin sangpet ko. Nang, pagkamati ka tayo dito, nandakan kami dito, manok sabat damok. Ramanan nyo Mayat na imas. Mayat. Baka adadang kutukot na tumang nyo, kaputa arthritis yo. Nangalaman siguro kayo nang, siguro kayo. Akit na imasa paparitan tak. Bumit kami, Eddie, puro sakit maimasa. Nagbasit kami na. Agawan Sakti rumbay nga makaadaw. Apo na imas kang baso. Hanggang mat mangalat adubong nga sitawan. Alaman mat. Ito. Tsak ang mo manong nemi takas la imapekto. Tagalpasan manong nemi nga nagkararag kami ti asawak na siyak nang idaulo. Inayon ko ti kararag ko manong nemi kang kanayin ko mitikid di nga irap inaynayon. Iti kaadda ko mamaten ti bunga itayan na yun. Kaya di kawilek ti asawak manong nemi sa ko agkan di kidibibig na bimanas mo. Nailiwak. Hari siya. Kaano ka din na odi? Tiyak malikibin. Dadi tamat ngamin kan kanayunin ka sa nung magkaanak ta. Babaren mo itakatakanak tan. Ha? Na isang sangen, di ba? Ano ngamin na sindata? Sindata ka na nanang.
adobo nga banyas da dyan. Iso nga banyasan ka ita. Hala, ang mukla ko ma. Diyak man mo, diyak kayat kit. Kayat, may babawi na di pa itata, kaslay tata, may babawi na pa ikadikit, mayat tirik natin ang padpada. Kasla na ipan ken nasulnitan ti adu nga rabii manon naming saan kamang nagkanay iti asawak iti di agundaway. Manong nimi kadagiti si Marsono nung aldaw, intuloy ko tinagbangkag, nang ituloy na nagtaraken ti lima kalding, mabalbalinin nga ilako, dagiti dua nga turo ko na, tamadin no adot turo. Tatalo ngamin ti turo manong. Sa may isa ti babae, ay dua ti babae. Ay, mabalin tong ilako ti gitoyin. Ah, pasaridak tumangkin ni parin ago. Ta mangsapol ti bayer. Pinaser ko ni manong ni ago manong nemi ti may nga malam. Pare ago! Uy, tagagayam. Awalat na yun din. Malas kami, taumbat na alamin. Padasan mamatagsilo dyan nyo. Di ba, at medyo na samag sa jay. Ada nga banyas sa jay. Ito sa dinunga ti anti banyas kita. Kasanot mabaan sa ito aramidek. Amok at nagaramit ti silo. Kamanat na pintas kapan. Pumarti ka di manok mo. Kwa, papangsitin di bagis na. Ito no nabagsitin, isot iyapam mo. Kasta, di aparte na ka din na oras. Kaya mo na. Kung gayam. Awang nga rod, ngayon nung pagarigan ta, among langit na karamit ti silo, kahit na dyan ko nga, bagis ti manok ti pagapam mo, baka si kan mga awis ka na kami, tapos nagpulutan tayo. Naibagak tirantak manong nimi dua aturo akalding. Ba, pare ta kwa, inak to pasyar na di hike, sangsangpat ng hawayanok, sapsabol ti kalding kat. Pimartiak nga rin ti manok, iriday dingal daw manong nemi. Katimbas nga ibasurak manong nemi di bagis. Napang ko yung pakni. Tapos na di kasta kat dual daw, natalual daw kat bangsiton. Yung maumot langin, gumatang ti kalding. Idin to, tadimting manin ti sa bali pa nga Domingo manong nemi, kat ne, lumabas manin ni Mercy. Oh, yapo, ya. Dagiti di na mo, bigbigin na po Diyos. Awan Diyos da. Datakit. Sikan sa mga taon ti Diyos na, tachismusa ka. Oy, sana ka chismusa. Religyosa ak. Ay na, maawis na kamton nga magimisa. No, umuna nga maawis mo ti asawa mo, kindi kita anak mo, Mercy. Among tagsao, di mo among kitan no, anya, aramid mo. Ha? Kinapudno na, ipadpadamag ko kadagiti kabaranggayan tayo ti kaawan ti nga saan kang religyosa. Amo dagiti hana mo nga bigbigan kan dayawon na po Dios dusain na. Kahit mo sawin, dusain na kamto niya po Dios. Kamu na. Isong orahin niyo reta. Mercy, saan nga tamet? Kapot tao mo ti mading aramid mi. Ti agar aramid ti madi, iso ti awan Diyos na. Satanas na taking kuana. Ha? Para makita. Handa ko anak yun ka, no talaga muna kayo paraburan ni Apo Diyos. Ay, yan dito nga babaeng ko na. Napiyo kumabot mo sa nga chismosa. Naging ka manong nemi nga nadamag milaengen nga naibarangay isuna. At nga nagharod religyosa nga maibarangay. Ang nga ti rason. Katilanta ka nung ibagbagana nga no asinot ama di si Kog ni Suling. Ano ti bagbagana ka no? Kaya bagbagana ka din nga ni tatang namadlain. Anya? Nagdakasan. Kaya na. Ti bagbagana nung sino nakaputot kini Suling ni tatang nakano. Diyos ko. Ngayon samot nanugutan ni ama na. Ha na? Kada ti madiso yung barangay daan.
Sun sama ti madusa. Minultada ka, manong name. Napanagnagan nga saan nga iso, gaputa nagparang da jay nakapsikog keng kuana. Na-delay lang da jay panangikasar na, agsipod ta, napanag-remedyo ti kwarta, di Manila. Kinamagad ngayon. Di kahit nasawain. Amad lang nga naganak abalasang ni Suling, no di naggasawa da, inasawa mo lang jay ama jay sikog na, sakbay nga naganak. Nakit nagdakasan nga Mercy. Nag-asam di baga na hindi nga tinakaputot ka ni Suling nga di amana. Nagdakasan, magatamul talaing, di na ko maibalo. Isungsamit ti matusdusa. Kunami manong ata, namulta nga ron. Kakabot kas dyan nga ramin na. Idin to tayo bagbaga na kada kami nga madusa kam to kanot, awan Diyos mi. Nako, isot awan Diyos na, ad na nga makabasol iso na. Agasam tabapan sumsumrak iti simbaan. Ngem kalpasan nga kapot simbaan, rugyan tumanan tag chismis. Relihiyosa ka no? Ngem chismo sa gaya. Naging ka nga minsan nga aldaw manunemi na era na nga lumabasak iti balay da Mercy. Nga awan ni Mercy. Ngem nilakay na manunemi da nga dati sikikan di balay da nga datartarmen. Pare, dumagas ka pa. Kuna. Apinood mag-asak pare. Kita pambarantag sarita. Ano ko matrumbi nga pagsalitaan ta. Kat may panggap tibiyag. Akit no may panggap tibiyag pare, akit ko ha. Ang asinabot Diyos, ag-harvest kami man rin turbigan. Tapno at may gatang ti agas para kini mother ko. Kaya? Manong name na dakamat natin may panggap iti asawa na. Ay, saan bulos ngagnakan ti asawa. Ano serbi na nga mapan makimismisa. Religyosa akong kunan. Ape pare, una tada jay, kinachismusa na. Pare nga nagdakaman. Itata na ibarangay kit nagmultat dakal. Nako, iti problema ta na imbes nga may gastos iti para kada kami na iti nga kwarta napanggid din nga naramat na nga nagmulta. Barbare nga no pa, nakaman. Nagkalasmat kami iti kasya pare. Amo no, dumakait ko nga turoban. Padasam giti nga, naduraban ng peso. Tamaw nis pagnakman na. Diba? Di aramatin ng pagchismis kat ang iwat na, dadila na. Padasam nga sugatin dadila na. Madibat nga rin pare. Masyanak asawa ki. Ay. Di ba kas dawak nga rin, kat ka namin yung mapandita simbaan. Kat ano kas tang lumabas, lumagas. Apay di kayo makimisa, apay nga di mo among nga bigbigan nga dayawon na po Diyos, apay di among serbikan kuha na kung kuna na nga rin. Pasa naman masangom iti mapanang daman digadigundaw nga han. Ti pa nagserbi kin Apo Diyos kit oris sa dun ayam mo kunak. Ti pa nagdaydayaw kin pa bigbig kin kuha na ti kada ni Apo Diyos kit oris sa dun ayam mo ang dalata. Sa titutulong mo iti padam nga tao, pa nagserbi mo tanda na kin Apo Diyos. Ngam na padpadaksem ti tao. Kontra ka kin Apo Diyos ha. So nga ron, nag-asem ti baga nakid din nga di ama ni Suling nakaputot o nakasikog kang kuana. O nga rin, gayam na delay lang. Napang ko man nagsaludsod, apa, sino nakasikog kang ka, napapitas pa. Tapno, amumat nga ibagang Suling, di ba? Kastoy,
Dalang na pan nagremedyo lang ni Kastoy, ket may naktumat lang ikasarit no Kastoy. Napi ko nagsaludsod. Ang yung, nakita ng masikog, ket awan asawa na. Di ko, nagburat ti panunod na. Baka ni tatang na. Gapot ta makitkitak na, kasi lang tayo nakalalay ilo, nagagawa. Kung kunana, maten, dahil tamatay. Anak, ituloy ko nga rin lumabas yung pare, dapapanak. Alala kita, ikararagan tayo ni, bakit mo nga, isarding lang, kinachismusa na. Tapno, saan nga chismusa na di kat relihiyosa. Lalakok matlaang ti duwa nga turo akalding manong nemi ket adado ti ginatang kun kesta maistak nga agas ni nan. Ket kunakit ni Nora manong nemi nga asawa. Anya ko mga amin no, ipakakita tayo nga ti doktor. Ket doktor ba tinagpakitaan tayo? Ni dumanib doktor iti nang ted kada kita reseta. Ti reseta, tapos gatang tayo nga maintenance na. Pairo doktor ta. Datay paikumpain ta. Dakal man rin nagastos na. Kaya naman naglakon ta ti kalding. Di mang lakot ta man rin. Tapos nikastakit ta. Unong manok ti lakot ta. Hangot pa ngamin nga mabaling harvest na iti mulat ta nga natin. Sige. Pagpalig dati nga sikasing mo. Barbaring no. Maagasan ni nana. Padoktor mi nga rod manong nemi ket inrapin met ti asawak ti nagpa-check up. Apay, ano pa-check up mo? Kaano na di pa nagsidata ti kwa? Apay, nagtatalo ang bulan na yun, di ba? Uy, napay. Pinaraburan na tani hapo, Diyos ti anak. Ana? Kalabasan ti agsiyaman nga tawan. Kiwan, ti siyam nga nine number, lucky 9 nga ron. Kaya, kusta ti resulta manong nemi. Ni Oreline niya rakop ti asawak manong. Ti, ragsak mi, edita, deklara ti doktor ng positive 3 months. Agananat ka lang, Nora, kabatane. Depresya ba sila ito matres mo? Alis to ang marigreg. Ala, doktor, ikaw yung aramidin yung arot ako. Karat kahit tulagi di. Medyo ising pat ito matres mo. Tapos nalikas takit narigrigat na marigreg. Anya ka dito, doktor, tinapintas tapno na saludat na dumakal dita baby me di tiyan ni bakit ko. Kasla ko mamula. Nasabol na ti sibog. Alam mo, doktor, agsibog to. Agsibog kay nga doa. At tinulong kay agsibog. Apay siksikalat mabaling nga masikog. Sikog, agsibog. Amom ti sikog. Masapol nga duwat agsibog. Ha? Duwa kayo nga gasawa. Hanga duwa nga lalaki agsibog. Sikam. Doktor na angaw ka. Doktor ako na. Ubagay niya. Puta man ti lalaking mga simpa, ti matres ni bagat mo. Pwede na, ayaw na ya. Kasta unay tiragsak mi manong nemi. Ket siyempre nagdinamagin galpot santi siya mga tawin ket adan nasikuga kundi asawa. Nangro na manong nemi. Saanin nga nagmalas di silok. Kalbasan ti manong ako. Hindi mapang kung sarungkaran manong niya. Wag ang nagdakil. Napana ko ng tiyayan ni pare Ago. Pare Ago! Apay pare, natayin sa akom. Nakaalak. Uy! Dakkel sa. Dakkel. Mayat itatag pulutan ta ang sibog kami nga duwa kini bakit. Huwag masikog ka na ni bakit mong kahit wahin. Apo na pindas dito nga damag
Agyaman kayo kinapo Diyos, kapot pinaraburan na kayo matlaengan. Iso nga ron, nga ni panagyamyaman mo. Saan nakaala di silo? O, si kabasitan di mang luto ken mang party, Ta, pagbibingayan tayon to, ng babarkadang mahilig iti daytang exotic. Talo nga aldaw manon nimi nakakumpay ni nanang. Kat binagbagan ni doktor nga talaga nga tungpalan ng yaman tibilit. Naging kang sinuludsud manon nimi ni nanang ini doktor nga mismo. Inyarasaas na. Awan diferensya na. No talaga paborito yo. Alam barbareng doktor no. At ang tumaalan na silo ni di nga anak ko. Nang kinapod na. At ang tumadanon nyo nga si Daen no makaawit kayo. Paipeso tayo bagbagam. Di. Doktor, baka kayat mo nga isutin na yun di pagbayad yo. Ay, kayat yun, doktor? Ay, hapo, pagit ka saan Manong nemi, pinugustuwak ti doktor. Parbaring konak na dantuman yung maala ti silo. Inyawin makaroon din nanang manong nemi ket dayta ti maysang sindami. Tama gusto ni nanang manong. Mayat ka nun itoy ko na ni doktor. So kagas ko. Pwede ba't nga kang kanayon nanang. Pagkagsapot kayo ti asawa yo. Ana? Kita mabaling mo't pa tag-asawa. Alam, nanang. Uwan. Mabaling ko pala tag-asawa. No. Anda mabaling ka mga asawa kanya. Ang nauwan na nagkaroon mabaling ko. Asinor tinamnamain yung mat nga mayat kanyak nga mga asawa. Hindi bada yung abalo, ano da? Maumad nga rin di pata nga balo dito, nga lalaki. Ang abali nanan, tadanto na po kayo. Lakit dahil tala una iti pagyamyamahan tayo kinyapo, Diyos. Anak, taorisan tayo nga mapansa di simbahan, nga makimisa, tinapatag adalatan niya po, Diyos ka na tayo. Nasiyat ka iti padang mga tao, kita mong matulungan, nagitagpatulong, tatakit pa nagserbi niya po Diyos. Nagbaling kayo mat ka na siya at kanya. Aya, no kumatabaybay anda akit basol na tagin niya po Diyos. Naglagpen yung anak kayo. Katrubing unay ang ako. Nagsubalit kami kang ka. Pagribigan nyo reta ko na kumangin paan, hanga obligasyon. No ipatpatigdak, tulungan dak. Ang kari, sabali di ko na nga, adda ka di obligasyon di anak itinaganak. Saan ka di nga na diyalag naganak, iti ada obligasyon na, kanik iti anak na. Sama nga mako nga obligasyon di anak. Iti aramidan na kanig naganak. Ngam day tapaset, di pa nang ipatag na. Saan ko nga aramidan kapot obligasyon ko, sana kasi dyan, no di kat aramidak, kapot ipatpatag ko. Ti makadakas manong nimi sa mutlat tangagnakem ni Mercy. Nga religyosa kano. Ngem chismosa talagang dadat. Ibagbaga na kit din manong nimi. Nasaan nga siya takimputo ti sikog ni bakat ko? Oh my God. Kasta ka dito iwarwaras na na. Wen. Kita masapul nga maamuam. Tapno among teramidem. Kinusa nga siya sinungarod. Ta iso kano, nga nabayag kayo nga saan nga nagkaanak, nabayag nga saan nga nagsikog ni Nora, baog ka, hangka kano makaputot. Iso nga adda sa bali nga, kimputot, iti sikog ni bakit mo. Paunay matinda nga Mercy. Sure. Nalalakad babayam na ta, ipadyos mo ti amin. Di pala nagnagam? Kahit na ibarangay ko. Ngayon madangar pamaniknik mo. Si kamit lang. Kasi sino kumarod na? Nakuha na isog ano nga pinasikugam ni bakit mo iti sa bali, tapno adam ako ng anak yo. Sino nga kumati nagpasipukak?
ng pasikugak, ng warwaras na. Hindi nga no ago. Anya? Paunamit deto yung relisyusa ka, no? Chismusa na talaga. Anang orteramidi mita. Ibarangay mo. Gusto na na. Ito mo nang aramide. Balbali nga pa-check up. Di ka nagpa-check up, hindi. Nagpa-check up kam idi ng awanti makon nga panang certified ti doktor nag-igamami. Ngayon isong ita nga para-check up tap no dumawatak ti panang certified ti doktor nga awan diferensya. Bay amon lakay. Kung naniniwara di baga. Pero tumayat nung mapanik na kan nasang gusto ti bagbagana. Oray saan mo nga ibarbaranggayan. Awan ti mamati kang kuana. Baka tilang mamati kang kuana, kada kiti pada nga chismuso, kada chismusa. Yung manon daman laing mat. Amo damat di ugalinan. Pahunay mat data nga taon. Relihiyosa ka no. Takang kanayon nga mapapat simbaan. Nga tumutulong pa kada kiti arabi ti simbaan. Ni father nga tal, ti padi nga destino dito eh. Ano nga mo nga bagbagaan ni Mercy? Ang kanto ka salita isuna. No amo na nga chismusa. Napanak ang payo sumanong nimi tinaminsan nga napan nakimisa. Hindi malpasin ti misa manong nimi. Nagbati ak pa ilay. Apay di bagab. At ako lang kahit kumang saludsutin father. Pero pagkapten niya. Ama mo yun siguro ni Mercy. Ama mo ni Mercy kapag awan ti absan ng basta damisa dito'y lugar tayo kada isuna. Tumultulong pa eh. Ngayon mo nyo kading chismus sa isuna. Father? Ti amo ka agad relisyosa. Chismusa, Father. Patasim tayo sa lutsudi si lugar mi. Muna-unay, na ibaranggayan kapag panang chismis na iti may sabalasa nga nagsikog nga tinangsikog kanukit ti amana. Takaw. Nga masinumat gayam. Diyan mo lang boyfriend na. Nadelay lang ti panangin kasar na kinkwana kapag nag-remedyo genubio ito sa renda ng kasar. Sa ita, dahil may mat nga gasawat insublat na, Father. Iti siyam nga tawen nga panagdinami ni misis ko, italayan nga nasikuga. Ngayon ti iwarwaras na. Sa bahali kanot, akin putot. Ta baugak kano, iso nga, nang kidawag iti lalaki, nga mang putot kinibakat ko. Ibagbaga na pa di karuba mi nga, siyot nakaputot. Kasta ka titaramin ni Mercy? Father, pamarang laing no, tay ipakpakita na kada kayo nga nasingpet. Nakaiman, Father, timang bagbaga kang kuwana. Sige, pagbaga akto. Ti makadakas manong nemi. Permi nga nakapungtot siguro ni Apo Diyos kang kuwana. Teneramramang pa yan di kita anak ken ti asawa na. Gaputan na uram ti balayda. Diyos ko. Imbag tawan ti nauram ka nakwada. Kinunak manong nemi. Adangamin na panak nga dayo ka ready nga aldaw man. Kasi sumangpetakon manong nemi di mapun ti balayda. Orin wad na salbarda. Dahil tatakasaksakit lakay. Gaputin na iranada nga awan amin. Ni Mercy ada iti trabaho na. Nilakay na nairana nga nagminatay da hindi lugar da. So nga napan. Nagitaan nagnaagat siyempre napanda di eskwela. Kadi. Sakbay ti pangalda. Hanat ti resulta ti investigasyon. Wiring. Sumat ko nada. At dan sa nakasaksak na
Tsaka mo, no, nila dyan yung saksak. May isot ng rugyan di urang. Mabaling agsyo-short siguro, di saksak. Di saksakan, di saksak. Katawan pulos na salbarda. Nakaungat kayang na po Diyos na istagong ito ya. Napungtot, Diyos nagpungtot. Ano tikait mo sa wan? Nakim na po Diyos. Ada rason no apa yung mapasama kadakwad kas jay. Ngim apa yung nairamram, may ramraman di kiti kapamilya na. Kung natidimot lang ata agnakam ngaminen, kat iramraman na nga talaga ata na jay gastos dong multa. Oh. Ken may ramraman dalat tata, may babayin da nga ron. Sikaman ti asawa ti chismusa, hangka may babayin. Sikaman ti anak ti chismusa. Ngayon bas nga religyosa, kano? Ngayon chismusa man. Manong nami babayan ti tulong mi nga kakabarangay. Maysa-maysa mapantimulong iti mangidanon no anya di iti maikapet. Tap nirikasta, kat makipalakdardamot lang, ti balay da ori temporary laeng. Tap no saan da nga giga ni di barangay hulman. Yung timultulong kami mat, nga nang ted, kadigiti arwaten di kita nakda, siyempre, kailan na ikapit kadakwada nga napanagbasa ti naalaw na. Ken arwaten ni Ingo, asawa ni Mercy, ken ni Mercy, amismo. Ado di kita nabibinas pa lang arwaten, ni bakit kumanong nemi, nga indunar na, nyabuloy na. Ken gimatang kami pa yun ti underwear, nga parang katakawada kini Mercy. Kinilakay na. Hindi mapapamaited, hindi kaadada iti barangay hall, manong nemi nakadumog ni Mercy. Iraman pa lang ang amom tagdumog, Mercy. Sinaludsod ko. Eddie, dati-dati kat nakatangad ka lata. Natipambar mo at kasto iti religyosa. Nakatangad lata kinapo Diyos ko. Ngayon, dahil pa nagtangad mo, tangig. Dayan. Panagtangig. Saan na nga mo tagpakumbaba? Tapay no, agkararag ka kinapo Diyos, nakatangad ka kali. Haan? Kabutad na niya po Diyos din ato? So, tangad ka? Nagkararag ka? Nakadumog ka? Agbaling ka, napakumbaba. Ngagkidkid daw kinapo Diyos. Di panagdumog, kat panagkumbaba. Panagpakumbaba. So, itang mo tagdumog. Inoray mo pa ilaang mo't nga maura mo na yung pinsan di balay Diyos, sakbay nga agnakam ka nga ta. Among pare, kinunaman nung nimining ko. Numabalin lang ko mga papatahik dati asawa. Ngam takkel ba't kaurot nga basol kinapo Diyos. Isot ka po na, no, apay, no, nadusa kami. Gaputi arabid na. Huwag nga rin pare, kita mo gadyak pa kit ng barbarangayat, di pa ng pagpadakas na kala kami. Kinabudno na pare, gaputi kasi dyan yung rawaras na. Nasamo nga putot na Jessica, ni bakit mo nga kano ago takin putot. Siya pati mo nang nipadawagan na, dinorab ko. Nakakaro ka kamantang ko na. Saan to ka dilagnakam, no talagang makapungtutan nga po Diyos. Religyosa, ng ibagbagam, kinasasyon, religyosa ka. Chismosa ka. So, panagkunak, pare, talagang agnakaman ni bakit mo. Ano saan palagnakan talaga? Kahit ko lang yung taon asawak, ngawan ti ina, nagiti anak ko, putot ko. Ngayon ti madaan na kiti, religyosa ka no? Ngayon chismosa matgayam. Talok. Talagang makapapatay ka natin yung bakit. Ampay nga bakit mo? Unang nga bakit, tawag tayo. Kadagiti bakbakat tayo. Kahit babayang ditulong mi, manong nami, taore chinis-chismis na kami,
Ado di kita ado di kita warwaras na ti madinga damag chichismis na. Enti mo tulong mo lataging ga nakapatak dardaman balay da kahit balbaliw nga nagrubuat da. Kahit nung hasta nga lumabas manong name ni Mercy nga mapan di simbahan haanan nga nakatangan. Haanan nga dumagas nga mga ibaga kahit nga ibaga nga manghusus ka kada kani. Nakadumo kayo. Basta. Tano, di na kayo tumanin, dosahin na po Diyos. Naknagam kayo. Manong name hindi may pasngayan ti anak mi adadawanin ti ragsakin yaman mi kini Apo Diyos. Nanaro na lang arudan, hindi adadwa tawanan, kat siyempre, masigog manan ni bakag ka. Aging ka nga nakatalo kami nga anak manong. Nasibibiyag pa lang ni nanang. Nga hindi kat saksakidol, tamumida kat danda ni matay. Hanggang inore na gayam nga, anda po ko nang aywanan na. Ya? Kita babae ni ti panangtungpal na tibilin ni doktor, agad sis salon at ni nanang. Nasabi ko ma, tamang ore na to, nga makapag-graduar to di kitiya, apo ko na kanyak, kada aga-asawa dan to ba yan, kada dan to ban apo ko na tiya tuod, kat si bibiyak to pa'y laing suna. Kastamat kang kanaming idaw-daw at kinapod Diyos na kami nga gasawa, nga nakaradkad kamlata, tap na may sakad mi, tinaran niya kamasakbayan, di kita talungan na. Dito nga rod, ti pagkasarita, akmanong, kinagyaman naklaunay, tilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan, tibiyag, kadagitipadak nga nagdengig, kanagbuya, sabi ko ma, adda nagbuya nga chismusa, kat amo na ko kada chismuso, tapno, dito nga nangagda nga istorya, kadi sumatan ti pagnakmanda. Tuwing rodagyaman nga pagaya mo, Eddie. Thank you, Eddie. Tingka pa nang iburay ka dati pagkasalitaan. Thank you man kadagiti nagbuya kas